Dapat bang kuhaan og pensyon ang mga retired AFP official tungod lang kuno sa pagpakalat og fake news? Una sa tanan, dili basta-basta makakuha og pensyon ang usa ka sundalo. Gihaguan nila kini og pipila ka tuig. Risgo sa ilang kinabuhi, disiplina og sakripisyo para sa nasod. Unya, kuhaan lang tungod ni ini? Kung inyong hunahunaon, dili makatarungan, di ba? Nga tungod lang sa matod pa fake news, mawala na ang tanan. Sa legal nga pananaw, lisod ka na. Kinahanglan ka na og due process. Dili pwede nga basta-basta lang kuhaon tungod lamang sa ilang opinyon. Gawas na lang kung dunay existing nga balaod o regulasyon nga ilang nalapas. Alang kaninyo, kinahanglan ba kini nga kuhaan sila og pensyon? Kay tungod matod pa, nagpakalat kuno sila og fake news?